Sa ingon panako, mo ni akong ikalima nga adlaw sa pagkapari, ug una na akong Domingo sa pagsaulog sa Santos nga misa. Ug hantod karon, dili pa ko makatuo nga napari na gid ay ko. Kanabang wala pa kasing-in sa kuha nga pari naman gid ay ko. Muna nga usahay makaingon ko ba, angayan bagyud ka ako sa pagkapari. Kana ako mismo nagaduha-duha kung ako ba angayan sa pagkapari. Pero sangan nga ning tubag naman gid ni sa tawag sa Ginoo, siya na ang bahala kanamo nga mahimo kaming angayan sa pagkapari. Mga igsuon, mangutana ko kaninyo, kinsay gusto malangit, pataas ang kamot? Kinsay gusto malangit, pataas ang kamot? Ang dili mo pataas sa ilang kamot, dili gusto malangit. May gani halos tanan. Ang dili gusto malangit, pataas ang tiil para dili halata. Halos kitang tanan magyud gusto malangit. Kitang tanan nangandoy man malangit. Pero ang pangutana, unsaon nato pagsulod sa gingharian sa langit? Unsaon nato pagsulod sa gingharian sa langit? Mga igsuon, ang atong ebanghelyo karon naghisgot sa Yahweh sa pagsulod sa gingharian sa langit. Gitagaan kita karon sa atong ebanghelyo sa timaan unsaon nato pagsulod sa gingharian sa langit. Gani ang atong ebanghelyo karon naghisgot kung giunsa pagtukod sa atong Ginoong Kristo ang iyang simbahan. Ang atong ebanghelyo naghisgot nga si Kristo gayud ang nagbuot nga motukod niining ato ang simbahan. Ug siya gayud ang magtukod o nagtukod sa katolikong simbahan. Dili man ni sa pagpangdaot, pero sa ubang sekta, moingon sila nga tinukod daw sila sa atong Ginoong Kristo. Pero kung imong subayon ang mga nagtukod sa ilang simbahan, dili gani sila kaapas sa panahon sa mga apostoles. Kay sa atong ebanghelyo karon klaro kayo ug tataw kayo nga giingon sa atong Ginoong Kristo, Simon, sukad karon ang pangalan nimo Pedro nga nagpasabot bato. Ug niining bato tukuron ko ang akong simbahan. Si Simon Pedro mao ang pinakaunang gitugyanan sa atong Ginoong Kristo sa Yahweh padulong o pasulod sa gingharian sa langit. Siya ang gihatagan og responsibilidad nga mag-alaga o magtukod sa simbahan. Mabitaw na nga si Simon Pedro, ginakonsidera na siya nga the vicar of Christ. Vicar meaning ang representative ni Kristo sa atong kalibutan. O kung imong subayon ang historya, gikan kang Simon Pedro hantod sa ato ang present nga Santo Papa. Wala gina maputol ng pagkasunod-sunod sa pagkasanto Papa. Muna nga kita gyud makaingon kita ang tinuod nga gitukod nga simbahan ni Kristo. Kay gibilin niya ang susi o ang Yahweh sa gingharian sa langit diha mismo kang Simon Pedro. Mobitaw na nga ang mga Santo Papa, karon ang atong kanhing Santo Papa si Pope Francis, nagpili siya og mga obispo aron mahimo niyang mga kabulig sama kang Simon Pedro. Si Simon Pedro naa ang mga 11 ka apostoles kauban niya nga nakigbulig kaniya para mapadayon ang pagsangyaw sa mensahe sa maayong balita. O pinaagi sa Santo Papa o mga kaobispuhan, sila usab nagpadayon hantod karon sa misyon sa atong Ginoong Kristo, ang pagpalapnag sa kaluwasan nga atong giambitan tanan. Muna nga mapasalamaton kayo kita nga kita gayud membro sa katolikong simbahan. O pinaagi ni ining simbahan, ni ining katolikong simbahan, kita makasulod ni anang gingharian sa langit. Unsa ba ning mga susi o mga Yahweh nga gipasabot nga gihatag ni Kristo? Mao kana ang ginatawag nato ang 7 ka sakramento sa atong simbahan. Unang-una nga sakramento unsa man? Ang sakramento sa bunyag. Gani, dili kita mamahimong membro sa katolikong simbahan kung wala ta mabunyagan. Kung dili ta binunyagan, dili ta makaingon, ako Kristiyano.
Tungod sa sakramento sa bunyag, nahimo kitang membro dili lang sa Katolikong simbahan, kundi nahimo putang mga anak sa Dios. Pinaagi niya ng sakramento, kita nahatagan ni anang gasa sa kaluwasan. Gani nindot kaayo ang hulagway sa sakramento sa bunyag. Kana bang panahon sa bunyag, kung makatambong mo, nakatambong naman siguro mo, panahon nga mo ingon ang pari nga akong butangan og krus ang agtang sa bunyaganan. Kini nagtimaan nga kining atong pagabunyagan iya na kang Kristo. O gani sama kang Kristo nga gilansang sa krus, kita usab panahon sa atong bunyag gilansang kita sa krus uban kang Kristo. Ug human sa paghugas kanato sa tubig, kita usab nabanhaw uban kang Kristo. Nabanhaw kita ug nahimo kitang mga bag-ong mga binuhat. Sa English pa na, we are born again. Dili nang born again nga laing sekta ha. We are born again tungod kay nataw kita pagbalik nga nahimo na kitang bag-ong mga binuhat. Nahimo na kitang mga anak sa Dios. Mo kini ang atong ipasalamat sa sakramento sa bunyag nga gipapas sa atong Ginoong Kristo ang salang panulundon nato. Ang atoan na lang mga sala nga ginapadayon og himo karon, mo na ang mga actual sins nato nga kita mismo na ang nagahimo sa mga sala. Pero sa salang panulundon, gipapas na sa Ginoo. Gipapas na pinaagi niya ng sakramento sa bunyag. Ikaduha nga sakramento nga dapat natong ipasalamat sa Ginoo, ang sakramento sa kumpirma. Pinaagi niya ng sakramento sa kumpirma, kita nahatagan sa kinatibuk-ang mga gasa sa Espiritu Santo. Mangutana ko kaninyo, nakumpirmahan na ba mo? Okay ra tong mga naminyo na, kay requirement man ang kumpirma sa kasal. Pero katong mga wala pa maminyo, basin bayag wala pa mo makumpirmahan, paki-check daw sa inyong certificate, sa inyong baptismal o confirmation certificate, kumpleto ba mo? Kay basig wala pa mo makumpirmahan, pakumpirma na mo para mo makadawat sa gasa sa Espiritu Santo. Ikatulong nga sakramento nga dapat natong ipasalamat sa Ginoo, ang Santos nga Eucharistia. Pinaagi nining sakramento si Jesucristo nagapadayon og hatag siyang lawas ug dugo kanato. Siya nagahatag kanunay siyang lawas ug dugo sa atoa para ang ato ang espirituhanong kinabuhi makakaon usab. Nindot kaayo nga physically healthy ta. Nindot kaayo nga physically, nindot kay atong pamarot. Ang pangutana, kamusta pud imong espirituhanong kinabuhi? Basin bayag nagbutot balag na lang pud na. O dili ba, basin bayag naghingalo na na ang imuhang kalad. Ang imong mga hinigugma sa kinabuhi, kamusta ang ilang espirituhanong kinabuhi? Basin biyag ikaw na lang ang nagasimba, ang imong kapikas sa imong kinabuhi, wala na naga-attend og misa, wala na makadawat sa lawas og dugo ni Kristo. Ang imong mga anak, kamusta ilang espirituhanong kinabuhi karon? Isip kini, mo kini ang hagit kanunay kanato. Kung kita nindot kayo og pamarog, hamis kay atong mga panagway, kamustahon po siguro nato ang ato ang espirituhanong kinabuhi. Kaya nga naman, kung mamatay ta, kaning atong lawas, mabilin ramang gihapon ni ining kalibutana. Madugta ramang gihapon. Yuta gikan sa yuta, abo gikan sa abo. Mora magyapon ibilin na magyapon nato ning unsa kanindot ang atong lawas, ang atong dad-on dito sa sunod nga kinabuhi, mauman ang atong espirituhanon nga kalag. Muna nga ang hagit kanunay kanato mga igsuon, kamusta daw inyong espirituhanong kinabuhi? Kamusta? Buhi pa ba? O basin og naglisod na pod o ginhawa? Ang sunod nga sakramento nga dapat natong ipasalamat sa Ginoo mao ang sakramento sa pagig-uli o ang sakramento sa kumpisal. Kana bang ikaw mismo makapangayo kag pasaylo sa Ginoo? Ginoo, pasaylo intawon ako kay ako makasasala. O pinaagi sa mga kaparian, mga kaobispuhan o sa Santo Papa, ang Ginoo makahatag kanato ni anang kapasayloan.
Ingon pa nila, ingon pa sa kasagaran, magin mo mutiras ka na itong mga Katoliko. Ganun mangumpisal mamugpari. Tao lang man na sila. Wala man sila gahom nga mapasaylo sa imong mga sala. Muditso na lang ka sa Ginoo pangay pasaylo di ay. Ang pangutana, unsa ka kasiguro nga gipasaylo na ka sa Ginoo? Nindot ka ito nga makadungog ka sa pulong nga gipasaylo ka na. Muna ang nakanindot sa sakramento sa kumpisal. Tuod, mga tao lamang kami. Mga makasasala gihapon kami. Pero nianang sakramento sa ordinasyon sa pagkapari, nahimo kaming ginatawag nga alter Christus. Sa English pa, the other Christ. Kami ang mga representative, kami ang mga instrumento sa itong Ginoong Kristo para makahatag nianang kapasayloan sa sala. Kami rapod ang makahatag niya ng sakramento sa Eucharistia. Muna nga nagahangyug kaninyo, iampo ninyo ang inyong mga kaparian. Kay dili gid baya lalim ang tentasyon sa kinabuhing pari. Daghan kayo ang tentasyon sa kinabuhing pari. O gani, mismong mga kaabag nato, dili man isa kasaulog sa santos nga misa. Pari ra man gyud makasaulog sa santos nga misa. Iampo taw ninyo inyong mga kaparian. Imbis nga libakon ninyo ang mga kaparian, iampo taw ninyo sila. Ang ikalima nga sakramento nga dapat natong ipasalamat sa Ginoo, ang sakramento sa pagtihog. Niining sakramento, kita matambalan sa itong nagkadaiyang mga kasakitan. Pisikal man, o mas labaw na sa espiritual na mga kasakitan. Niining sakramento sa pagtihog, makadawat kita sa gasa, sa pag-alin sa ato ang Ginoong Hesukristo. Tinuod siya lamang gayon ang naay gahom mo tambal sa atong mga nagkadaiyang mga sakit. Pero pinaagi nining sakramento, kami nahimong instrumento nga mapadayag ang iyang gahom nga makaayo sa nagkadaiya natong mga kasakitan. Sa ingon panako, physical man o mas labaw na ang espiritual na mga kasakitan. Ang katapusang duha nga sakramento, pilian nato. Ang sakramento sa kaminyoon o ang sakramento sa pagkapari. Kasagaran, nipili sa sakramento sa kaminyoon. Og hagit kaninyong mga minyo nga unta si Kristo ang mahimong sentro sa inyong kaminyoon. A sort of reminder lang, panahon sa inyong kasal na ay tulo ka importante nga tao nga dapat present sa kasal. Ang bana, ang asawa, o kinsay katulo. Dili ang pari, ang Ginoo. Dapat siya ang ikatulong kuyog sa inyong kaminyoon. Mabitaw na nga subok kayo pamalandungan nga naay mga muingon nga mag-asawa, magbulag na ta. Wala na ko ganahin nimo. Gipulan ako nimo. Ang pangutana, panahon nga ni desisyon ka nga makigminyo, giampo ba nimo ni imuhang partner? O kung giampo man nimo, nganong sayon ramang kayo sa imuha, buyan ang imuhang partner. Sayon ramang kayo moingon, may pag magbulag na lang ta. Usahay gani makalimot ta og sangpit sa Ginoo. Kay kung sa tinud-anay lang, apil gid baya siya sa matag kasal. Apil gyud ang atong Ginoo sa matag kaminyoon. Panahon nga nay magka-problema ang mag-asawa, sangpit ngadto sa Ginoo. Kay apil man siya sa inyong kaminyoon. Ug ang katapusan nga sakramento, mao kini ang sakramento sa pagkapari nga among nadawat. Sakramento sa pagkamadre, sakramento usab sa mga brother. Nga gihalad namo ang among kaugalingong kinabuhi nga dili na may magminyo. Kay mas gipili namo ang pagserbisyo sa katawhan sa Dios. Mao kini ang pito ka sakramento sa atong simbahan ug mao kini ang maghatag kanato sa Yahweh pasulod sa gingharian sa langit. Sama sa gingon ni Jesus kang Simon Pedro, kung unsa ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Ug unsa ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit. Mao na nga unsa ang ginahimo sa atong simbahan, mao kini ang pamaagi nga itugot didto sa yuta, didto sa langit.
dito sa langit aron kita makaangkon niya ng kaluwasan. Mao na nangutana ko kaninyo pag-usab. Gusto ba mo maluwas? Kung gusto mo makasulod sa gingharian sa langit, gamitan ninyo ang nagkadaiyang susi nga gipaambit sa katolikong simbahan aron kita makasulod niya ng gingharian sa langit ug aron kita makadawat niya ng gasa sa kaluwasan nga gipaambit sa Ginoo kanato. Hinaot paunta. Palihog